Salmo responsorio. Ikanapulog unom nga Domingo sa tuig, Year C. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamaturan diya saya kasing-kasing, ug wala magasultig dautan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isikatawo, ni magmay patok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang dautan gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto, ug hilabihan sa iyang sapi, ug wala mudawat ug suborno, batok sa walay sala. Siya nga magabuhat nining mga butangan, dili gayon masamo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan